Most wanted person sa Maguindanao ug laing unom paka-suspect patay sabtang upat arestado atol sa pagsilbi sa warrant of arrest sa CIDG bar sa Maguindanao. Atol sa engkwentro, usa ka pulis ang samdan. Gisulod sa mga pulis sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG bar ang gitaguan sa most wanted person nga si Torque Otoo Latip sa Barangay Mileb sa Rajabuayan, Maguindanao kaganinang kadlawon. Apan padulong pa lamang ang mga otoridad dihang gipabutan kuno sila sa grupo ni Torque hinungdan sa Pinusilay. Patay ang target sa kapulisan nga si Torque nga dunay kasong frustrated murder ug robbery with homicide ug unom pa ka mga kaubanan. Samtang upat pa ka mga kaubanan ang naaresto sa kapulisan. Gikumpirma ni Police Lieutenant Colonel Ernor Melgarejo nga usa sab ka pulis sa Regional Mobile Battalion ang nasamdan sa bakbakan. Na-recover sa kapulisan sa balay ni Torque ang duha ka homemade barret, usa ka Garand rifle ug improvised Garand, usa ka grenade launcher, usa ka M16 rifle ug M16 rifle nga dunay M203, 9mm ingram, M14 rifle ug klase-klaseng bala. At actually itong mga tao na ito ay pinamanmanan natin 4 months ago na sinusubaybayan. Kasama natin yung mga other law enforcement agency natin. Magpapasalamat tayo sa mga information na binibigay nila.